Sumayong adlaw mga kaigsuna nato dinha. O ilang gyud nato kalimtan nga ang atong Ginoo naapod kanunay. No, unsa man atong kahimtang karon, so dili gyud nato kalimtan ang atong Ginoo. No, naaman ta karon sa kalipay nga mapasalamaton gyud nato ang atong Ginoo sa iyang gihatag nga kalipay. Kahimsog pasalamatan gyud nato mga igsuon sa may mga panalangin nga atong naangkon, pasalamatan gyud nato atong Dios. No, labaw sa tanan mga igsuon, ato gyud i-priority ang atong Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. No, bisan pag unsay status nimo dinhi sa kalibutan, dato man ka or pobre, atong Ginoo gyud ang atong ipataas. Okay, dili gusto sa atong Ginoo nga atong higugmaon ang kalibutan. Labaw sa iya ha. Nanglan ang atong Dios gyud ang ato gyud ipatigbabaw. Limatod pa din ha maigsoon sa sinulat ni Apostol John, 1 John 2 verse 15 hangtod sa 17 maigsoon nga dili daw nato higugmaon ang kalibutan tungod kay kung higugma daw ta sa kalibutan maigsoon, wala tay gugma, walay gugma nga alang sa ato ang Dios, sa atong Ginoo maigsoon sa atong kasing-kasing tungod kay gi-priority man nato ang kalibutan, pagigugma gud nga nanakay naangkon dinis kalibutan, labi nang nadato na ka o unsa bang mga klase nga naangkonin mo sa kalibutan unya na kalimtan nimo nga naa day Ginoo nga nagkinahanglan pod sa imong gugma. So napokus tanan ang imong gugma sa kalibutan o sa tanang butang nini kalibutan na no, dili gusto diha sa atong Ginoo nga atong higugmaon ang kalibutan o kining tanan butang dinhi sa kalibutan. No, kay dili man sa ingon nga dili na ta mangandoy, dili ata mangandoy dinhi sa kalibutan. No, dili man sa ingon nga bawal ta mangandoy. Pamaigsoon gusto sa atong Dios nga luyo sa atong mga pangandoy, unahon nato siya kinasayod ta nga kining tanan mga igsoon nga atong naangkon, no, dili ni nato maangkon kung wala ang Dios. Wala nga unahon gyud nato siya kanunay. Matod pa sa iyang pulong, seeking first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So unahon gyud nato ang atong Ginoo, uban sa mga pagpasalamat, pagampo diya sa atong Ginoo. O God bless tanan.